Nagpuyo na lang ang 8 ka pamilya sa mga barong-barong ginama sa trapal ug karton kilid sa dalan sa North Reclamation Area sa Barangay Mabolo ning Dakbayan sa Sugbo. Sila, mga kanhi residente sa Block 27 sa naaswing barangay nga apektado sa demolition o clearing operation ni aging tuig. Si Nanay Mary kinsa magnapu na unta ka tuig nagpuyo sa maong luna, ning saysay nga bisan pa man nga dunay relocation site sa Barangay Budlaan nga gitanyag ang kagamhanan kanila, mapugo silang magpabilin sa syudad tungod sa ilang pangwarta. Mas kalisod na ko kay galing mi sa dilikit mi sa bukid nya di mo ko ang pagitan na biya diri wala ba dito. Nya kung usa mi dito mi anak kaon. Ato pud naabtan si Nong Pedro nga gihimong balay ug tindahan ang usa ka guba nga truck nga nagparking kilid sa dalan. Ingos la priority kung taga Mabulong tagaan niya ko apil. Katurang nga silingan na mo sa una, mo rin nadala. Kung ano gud ning kamot lang paninda. Di gud ta magbuhat, magkuan gud ka sikay-sikay. Mapas mo jud na pamilya. Labi na ako'y anak, mag-college na. Emosyonal nga ning hisgot sila makaagi ang pipila pa ka mga informal settlers sa maong dapit. Kuan mi dira ba pwede ko pero ko. Kadulungan ni panak. Maparado pa malitan ako. Lisod jud kayo ma'am, as in lisod. Ang akong kakuanan mga bata lang labi na naron ma'am daghan kay lamok. Yung side rin magbaha pag yun. Nga hugaw kay mi kanang kanang abog kay tanan, mga bata loy kay tanan sakit-sakit bitaw ma'am. Gianunsyo ni Cebu City Councilor Jerry Guardo kinsa chairman sa Committee on Infrastructure nga lakip ang Block 27 sa mga giila nga luna kung asa tukuron ang transitional housing project sa kagamhanan. We have already identified area where we can build the transitory homes. We call that transitory homes. The first in the north area, we have identified Block 27, and then on the south area, it's in SRP. Ang usa ka balay mokabat sa 15 square meters. Kini dunay usa ka kwarto, sala ug CR. Matud pa sa kagamhanan nga magbalor og 300,000 pesos matag usa ka balay. Panghinaot sa mga informal settlers sa Block 27 nga malakip sila sa mahatagan og transitional house sa Cebu City Government. Gusto tami nga mobalik mi ba kay pait kay way mi kapuyan man ang dunay kigdaan kay magbagyo magulan wala mi kakatulgan. Nya mahangyo lang mi guardo nga mapilang tabi diri sa kung nay sa gibot sa balay-balay. Mapilang tami sa ilang grupo. Kini si Queenie Holigon alang sa MyTV Cebu.